Laban. Abiga, amino. Abiga, amino. Pamalandong. Sa dihang naghiutas na si Jesus dito sa krus, ihatag niya kanato si Maria, ingon na atong inahan. Kining langitong inahan, may dakong pagtagad sa matagkalag. Gipili ni Jesus si Maria, aron maiyang inahan, ug miabot siya sa paghatag kanato sa iyang kaugalingong inahan. Ang labing pinili nga binuhat, walay muling sa sala ug ulay. Si Maria, maoy atong espirituhanong inahan, nagatabang siya kanato, labi na sa takna sa kamatayon. O Maria, among inahan, himuang nga tungod sa imong gamhanang panabang, dili unta makawak alang kanamo ang kamatayon na Jesus, pagpakita nga ikaw ang among inahan, ug uban sa grasya sa Dios, maningkamot kami kanunay, pagpakita nga kami imong mga anak. Paggampo. Diyos among Amahan, sa naghingutas si Jesus dito sa krus, si Maria Santissima, iyang inahan miunong kaniya, ug miambit sa iyang mga pag-antos. Nisagop sa mga anak ni may usa uban ni Kristo diha sa antos ug kamatayon, ug makaambit pagkabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi. Siya nagpuyo ug naghari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ihatag ka namo kang adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nagasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa patulay. Hinunua, luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos sumna kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan manusab ang bungas sa tiyan mo nga sa Jesus. Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan nga walay katapusan. Amen. Kaluy kami, Ginoo. Kaluy kami.